lagi mga kung ano nila, ingon nila mga 30 minutes daw. Pero sasakyan man ni. Kalsada na dire-dire ko ano bang road. Ako kaya tema ang klima. Hindi ko ang init. Noon, tagpaman. Moni ang going to Red Mountain View. Nice kay guys ang view. Kita niyo. Hiking ni going sa Mountain View. Layo pa man dahil napili ang sakyanan. Ginaog na namang sakyanan. Ibili na dito.
na mi dire. No picky flowers daw.
mag-show.